Hi mga kapwa, may adlaw kaninyong tanan. Aniya, doon ako i-share sa inyo nga mga tips para dili halata nga kalibangon ka. Ako, grabe, daghang kinamangingana ng kaagi ba, no? O ikaw siguro nakaagi po kanina. So aniya tips na ako para kanimo. Una, relax lang. Ayaw kay lihok kay basinyag muli-li. Ha? Lisod na. Kaduha, magpalayo jud ka sa aircon, no? Dili ka mosunod og lugar nga kusog kayong aircon. Kay ngilngi kinas paminaw basinyag mangurog ka na gawas ang sahaw na lang, no? Katulo, dili na gid makaya, kiskisa na lang kuko. Effective lang. Kaupat, smile para dili halata nga kalibangon. Kalima, panug-ab pirmi para magawas ang hangin. Ika-6, mag-concentrate. Tapos ulti ang imong kagalingon nga dili jud ka kalibangon. Dili jud ka kalibangon. Dili jud ka kalibangon. Dili jud ka kalibangon. Kapito, pag naay mga utana sa imo ha, kung ano kang gisingot, perting singot nimo ana magyud no kay kalibangon gud ka. Igna lang nga na ako'y nakitang sexy. Hot kayo. Kuya Totoy! Uy! Anong gisingot mo ka? Alangan, hot ng gugay ka bro. Okay, mao ni pinaka-importante sa tanan ha. Paminaw. Mao ni siya ang pang-8. Importante kayo nga mag-pray. Kung feeling mo nga medyo magawas na gid siya, nga di na gini mo makaya, hindi kita mabuhat niya na. Mag-pray na lang kita, no? Kailangan kita mag-pray ani kay unsaon na lang magkalisod ta, may lang panalanginan ta. Diba? And make sure dapat sincere ang pagampo. O karon, kapwa, kabalo na ka sa mga tips na angay nimo buhaton kung ugaling kalibangon ka. Diba? Okay? Always your number one. SM Radio Station. Love.